Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, nanukad sa Provincial Board. Giisgutan pagbalik sa membro sa Junta Provincial sa probinsya sa Negros Oriental ang pagtuki sa loan ngay palit og luna para sa Daipo Training Center para sa kapulisan dito sa Dakbayan sa Gihulngan. Kahinumduman nga ang alkalde sa Dakbayan sa Gihulngan si Mayor Guido Reyes ang nipadagat kinig resolusyon dito sa wanan sa Provincial Board sa pipila ka simana ang nakalabay aron sa pagtugot kaniya nga manglon ang Dakbayan sa Gihulngan para ipalit og luna para sa Daipo Training Center sa kapulisan. Aniya pamahayag ni board member Titing Yap sa unang distrito. Kung sa Gihulngan nga issue regarding the 20 hectares para sa PNP bitaw, differ ni siya kay ito naman ni sa amo naman ni Giris dito sa DLG on whether the the abstain bitaw to siyang kabuok, whether what should be the way it should be handled by this presiding officer. Since there was a motion to reconsider the opinion of the chair, so majority of the members of the body decided not decided to abstain. So magkaroon nga pila nila ka bulan or depende sa DLG board ang pag-response ana wa pa sila nga buhat ang ato ang provincial board. Follow up po na po na dayon. I-follow up na po na po. So yung gulat ang kuha na lang yun sa DLG. Yeah, regarding ilang that. kuha. Recommendation. Yeah. Oo. Kini ang Atraka Balita 943. Gitubag usab ni board member Yap ang pangutana ni Mayor Guido Reyes sa Dakbayan sa Gihulngan ang pangutana sa alkalde nga karon lang nga request sa mayor ang wala tuguti o wala madayon paghatag kaniyag pagtugot gikan sa provincial board. Sa isa usab ni board member Balin Titing Yap kaniadto nga mga pagpalit sila ga luna o loan wala kini problema ning ulahis nga request sa mayor sa Gihulngan City ang aduna kini gamay nga problema ani ang dugang pamahayag. So Kaban sa among pag-vote ha. so kaniyong duman board gingon sila nga karon ra kun nga time nga nasle mga gipag-propose ng mga yuta or mga loan karon ra kun nga nahitabo. Tinuod na. Daghan na kayo ang request nila regarding the purchase of properties. Wala mo tayong problema. Kanilang medyo dako ang amount. Yeah, the source of funds is taking from borrowings from, let's say, land bank. Yeah. And quarter time you borrow, siyempre you have to pay the interest. Yung ihatag na og laing hinsya. So, medyo na-question to gamay. Kini ang Atraka Balita 943. Sumala usab ni board member Yap akon hatagan og higayon ang Gihulngan City nga mapadayon ang Daipo Training Center sa kapulisan makabayad ba kini? Matod pa ni board member Yap nga makabayad kini kaya dako og era ang Gihulngan City apan dako-dako gyud pod ang interest kada tuig ani ang dugang pamahayag. Okay, so sa inyong paglantaw ani board makabayad ba ang Gihulngan City sa maong loan? Ang makabayad yun kay every year na may ira. But the question is the propriety of its resolution. Kung angay ba dito, utangod, ihatag. Niya, mabayad ka, let's say, if the interest is 6%, mas mga 9 million na interest na nakadatuig. So dako bag advantage board kani pagtukod ni ini? Well, that depends on the purpose of the kwan. Kaya national man na siya. In fact, ang Laliportad also offer the same 15 hectares more or less, gamay-gamay jutay. I don't know why nga anahan sila dito sa Gihulngan. I cannot answer that. In fact, si Congressman Arnie even offered also the same, di ba? Pwede siya maka-accommodate sa ilahang gusto. O gusto mo sila matukod rin. Okay, so board kay makabenepisyo ang Region 6 matod pa ni Mayor Guido. Makabenepisyo ang Region 6 7
So posibilidad nga mo demand ang ato ang kurso nga criminology kay doon naman di sa Negros. In an action. Maybe it may help. Pero pila naman po sa itong crime graduate ang matawat anak sa PNP. Di man po na sila open kayo for hiring. O daghan na kayo police, di ba? So nakihap mo na sila yung limitations. Kaya training, wala man training center. Di po. Kini ang Atraka Balita 943. Si board member Balinti Titingyap sa unang distrito lalawigan sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.